Hi guys! Mao na ni ang part 2 sa atong Hyde Park and Australian Museum tour. Dili namo ni first time diri guys. Second visit na namo ni. Ang first one was 2021 katong Black Friday sale yata to. Manakay mig elevator guys kay mga tumi dito sa dinosaurs pero na-change na day ang ilang layout guys. Nagyapon ang mga dinosaurs pero dili na daghan kaayo and naana po ilahi nga exhibition. Ako na lagi si Blue dyan. Yeah. Last time, dito mo na siya, di ba? He was there last time? One thing nga ganahan namo diri sa Australian Museum guys, kay daghan silang activities for kids of all ages and sa adults po. Aside sa magbasa og kanang mga nasa walls guys, naani sila mga interactive screens and then ang ilang mga activities magdepende sa oras nga niabot ka diha. Unya kani nga exhibit guys ginatawag nga One Soul Moana or One Salt Ocean. Familiar ang katong ship murag kanang kuan sa Moana nga movie. Unya kani siya nga exhibit guys. This is depicting the life katong sa mga tao nga naa sa Pacific region which is mainly surrounded by ocean. After ani nga gallery guys, naa didto ang Australian wildlife, naa didto makita nga mga spiders, mga kangaroo og ang uban pa. There's one over there. Huh? There's one over there. Adayal. Nasa waadal pataka mo ka. 8 eyes. Naday si Lolong diri guys. Joke lang. Mas dako pa yata ni siya kay Lolong guys. As in, murag dili ni kayag ka ng kuan. Isa ka frame sa camera. Mao day ni ang emu guys. Together with a kangaroo, mao ni siya ang naa sa coat of arms sa Australia. Termite mud. Mao Lizard video po. I'm good. tuko. Really? Yeah. Isaac! Isaac! Look! Look! It can move. Ano? Ay, diri nga side ang mga marsupials. Kanang sa atubangan ni Isaac, murara na siya kangaroo pero dili na siya kangaroo guys. Wallaby na siya. Unya kaning gamay nga murag ilaga, dili po na siya kangaroo. Bandikot man yata tawag ana niya. Basta mga marsupials na sila guys. Dili na jud ta sa dinosaurs. Dili lang puro skeleton mo makita diri sa dinosaurs guys. Napud sila gibuhat diri nga murag kanang image sa dinosaur nga made out of lahi-lahi nga materials. Napud sila dako nga screen diri guys. Murag kuan ni about sa history sa dinosaurs na ni siya with matching sound effects na. Next, ipakita na ko ang katong skeleton sa Brachiosaurus. Kataas og liog gani nga dinosaur. Muna na siya guys. First na mong kitaan niya, nakaingon jud ko, wow! Kay taas kaayo siya, murag ka ng sangko na jud siya, hapit na jud siya sa atop. After diri guys, mamalhin na punta dito sa mga exhibition sa birds. Flightless bird, may songbirds, birds, migratory birds, parrots, and raptors. Sila, birds of Australia. Mauni ang view sa baba gikan diri sa gallery sa mga birds. Kani siya the entire floor ani puro ni birds. Oh my god, or two. Consoles. The wheel of misfortune. The wheel of misfortune. Who survived? And it's da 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 da. This is the living dinosaur ate. Mosasaurus. Ate. Huh? These are the living dinosaurs. Those are dinosaurs? Yep. Eagles. Parrots, eagles, penguins, chickens. Austin is a dinosaur. They all are dinosaurs. Birds are actually Ate is a dinosaur. I'm a chicken. Aw. You can tell me you didn't have a look if you want to.
Diri na punta sa room sa mga toddlers, guys. So, na mga puzzles diri. Anya, si Isaac kung si Abby to, nagkuha ng puzzle. And then, after the puzzle, na activity about making a chatterbox. Napoy mga coloring books diri, napoy mga kuan tables and chairs, kung asa pwede mo lingkod ang mga tagbantay, na mga books, napoy mga wooden toys. Oh, what's that, Isaac? Ribbit. Ribbit. Ribbit ba tawag dyan? Para may gecko yan. Pagawas na mi og Australian Museum ani guys, and kita mi og tourist bus. Pero dili pa mi manguli, manglaag pa mi. After diri manubay pa mi didto asa tong kuan kanang Sydney Tower Eye. Pero dili mi manulod didto. Igo lang mi dito sa Westfield, mananaw lang mi unsay naa didto. Kung ganina pastang tugnawa guys, karon init na pod ang gawas. Inana jud ang weather diri guys, usahay init, usahay bugnaw. Sa isa ka adlaw lang na nga experience ha. Manabok na pod mi diha sa Hyde Park guys, and makita na pod ninyo ang second half sa Hyde Park. Makakita mo rainforest sulod sa park guys. O kana o, daghan kay monstera diri guys. Pero dili na sila pwede labtan guys, kay within the park na siya. Saka kusog sa hangin murag nag-winter og dry leaves. Sa tumoy aning dalan among adtuan guys, ang fountain ni Archibald. Kita mo ang lalaki nga naka-office suit niya, tapos naka-kuan, daladalag stroller nga, kuan itom. Malamang abogado na siya. Unya, mauna ni ang fountain ni Archibald, guys. Mura ni siya fountain nga, dito sa Europe, gani, nga, kanang nakahukas, gani ang kuan statwa. Unya, tapos na bull, na ay kanang turtle. O, ganami diri sa shopping area sa Westfield, guys, na diri ang Zara, Uniqlo, Foot Lockers. Mga 2 PM na ni guys, and sakit na mo mga TL ani. So manguli na mi dito sa car park kay murag ko ana jud, hapit na mo ang time, 3 o'clock lang mi kutob didto. Ug hangtod diri na lang ang akong video. Salamat sa pagtan-aw. Bye-bye. Shortcut na. Sakit na ang TL. Just Babay na.